Minions, the animated film, nikita na og milyones sa US ug Canada. Si Jad Conde sa Showbiz Chika. Sa usa ka animated nga salida, ikaduhang Minions nga milangkat o kinadak ang kita sa opening niini. Ang mga cute nga Minions dali kaayong misikat hilabi na gyud sa mga bata. Din una silang nakita sa Despicable Me movies parts 1 and 2. Base sa box office tracker Rantrack, ang Minions mipildi sa Jurassic World nga mikita og $18.1 million sa ikalimang semana human kini gipasalida sa mga sinihan. Ang Jurassic World ubos usab sa Universal Pictures. Ang Inside Out sa Disney anaa sa ikatulo nga bahin nga mikita og $17.1 million sa ikaupat nga semana niini sa mga sinihan. Gawas sa 30 ka mga nasod din gipasalida ang Minions, milangkat kini sa number 1 spot sa 29 ka mga nasod, apil na sa Mexico, Russia, France ug Venezuela. Miabot sa $280.5 million ang kinatibukang kita sa Minions. Ang Minions padayong gipasalida karon sa mga piniling sinihan sa Sugbo. Kini si Jad Conde sa Showbiz Chika. If this went on much longer, they would surely